na gyud ko manguyab, kausan na lang. May usa ka lalaki, gibastid siya sa babay, kay wala sa iya ganahi. Naghuot iyang dughan, kay siya nasakitan sa babaeng iyang gikagustuhan. Karon nanumpa na siya, nga dili na mahigugma, ambot lang nga matuman bakaha. Kay kung ang gugma matilawan mo na, bahalag way bangag basta in love ka, di na gyud ko manguyab, kausan na lang. Dunasad ko'y higala, nang uyab siyag byuda, kisugot apan may problema. Ang mga anak byuda nangasuko sa iyaha, pasinggawa kwarta apas niya. Ug nahadlok gyud siya, kay kung siya mamisita, ang shotgun tuagi andam na. Ug karon mi desisyon siya, gibulagan gyud taon niya ang byuda, di na gyud ko manguyab, kausan na lang. Ang ako nga kumpare, igabaan sa babay, tungod kay palikiro lagi. Ang uyab niyang gwapa, nakigbulag sa iyaha, ug karon gibiyaan jud siya. Natingala si pare sa pagbiyas babay, kay siya wa man unta sakbi. Ug karon iyang nadiskubre, ang iyang uyab di ay nagmadre, di na gyud ko manguyab, kausan na lang. Di na gyud ko manguyab, kausan na lang. Unya, manguyab pa ka, di na gyud ko manguyab, kausan na lang. Alright, what's up mga lods? So, dahil napunta sa atong shoutouts. Hoy, magpasalamat day ko sa atong mga solid followers da. Solid Cam Music. Alright. So, arita sa atong shoutout. Okay, shoutout ko kang Ray Escobia from Santo Niño, Magallanes, Agusan del Norte. O shoutout ko kang sa Tinitigan Jury o sa Tinitigan Family. Okay, shoutout ko kang Sita Ana. O shoutout ko kang Ginalyn Fuertes from Kuwait. O shoutout ko kang Periolo Namukatkat. O shoutout ko kang Ronel Hawaii. Shoutout ko kang Niveta Rosane from Katarman. Samar ba? Sakto ba? Okay, shoutout ko kang Wilmer Santa Ana. Shoutout ko kang AG Castro Dalama from Jensan. Okay, shoutout ko kang Maria Cecilia Berina. Okay, shoutout ko kang Armando Main Ayan Castillo, Kenneth and Ariel Perez from Katidtuan, Kabakan, North Cotabato. O shoutout ko kang Osma J. Alchert. Shoutout ko kang Jenny Dayanan Alquino Ka-Ingles. Shoutout ko kang Rolando Peras. Shoutout ko kang Edsin ngagikan sa Masbate. O shoutout ko kang Rena Ryan. Shoutout to Jovels Velasco. Shoutout ko kang Eugenia Lawas from Karkar, Cebu City, from Cordoba. And hello sa atong mga followers diya sa Cebu City. O shoutout ko kang Edgardo Palao. O shoutout mo ko diha sa Malungon, Sarangani Province. Shoutout ko kang Vance Oliman
shoutout po ko kang Eddie Claveria nga taga Pigkawayan, Cotabato. Cotabato ba? Alright, so mara to katong shoutout mga lods. So thank you very much for watching. So kita-kits next vid. Ug karon iyang nadiskubre ang iyang uyab di ay nagmadri.